back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy! Buisit! Buisit ni makinahabay! Buisit! Ano man ka? Ang kalit magkaghilak diha. Naurot ang si Kumil! Naurot na ko si Kumil! Lagig na punan! Mauna diha! Tagam! Hilak. Ha? Mauna, tagam na ka. Ay paghilak diha, ay paghilak. Tinuyoan na nimo, giing na bitaw ka ganinang mauli na ta, kay daoga na ka. Di pagyo kang pauli kay padaghanon pagyo nimo maayo. Di, nasyumoy na noon, laki pang puhunan. Hindi ba na ang iligi kasi lumay? Kanang mamaulit ang dagang yung kwarta ma! Madang dagang kwarta! Bahala ka diya. Basta, bisag unsaon nimo, di na nimo matinuod ang imong hunahuna. Mamadani mo sa kaligyan ng kasino. Bukat ko kay ni. Pasano nimo dito sa to? Gino? Basta, magdugay gali ka din eh. Muli jud kang luhaan. Tana, mamauli na ta. May duk yo. Oh. Kanito mo. Ay, birha ko kasunit. Uy, buslo traban akong brief. Doon kayo bilahan. Kailain kita na magkita ng mga tao di buslo ang brief. Mahubo na kasunit ako. Ay, bay. Pangyo ako, bay. Ha? Pangyo ako. Unsa naman, san? Ha? Kaganihan naman ko nagpaabot ni Bogart ni gawas sa diskuhan, uy. Pero wa pa man gyapon maabot ang salbahis. Ingon siya, mabalik tayon siya. Pero hangtod karon, wa pag yun. Bahala na ka, uy. Bahala na ka, Bogart, uy. Una yun na lang yung pauli. Pero, tingalig mo abot tong hanggaw din, hi. Unya, wa ko. Ang sako na lang. Paabuton ko na lang yun ang amaw. Hain mo ka siya, uy. Bay, pangyo ako, bay duk yo. Kapila na kaminotos ni Labay. Sige, lagyapon kang pahangyo Sige kang kuputa na akong porol. O sa lagi mong hangyo. Dali kay duka na kay ko. Laom na kay kagabion Sa ato panis probinsya, hagbay na tang mipislok ng mata na to. Tuog na ta. Kuan bay, kining Unsya lagi na. agbungi o ko sa kagatos ang slot machine, bay. Ida no? Mangutang na sad ka? Dili. Kining ikaw lang. Kay dako na kong utang ni mo. Usa ka libo na. Unya? Last na lang yun, bay Dokyo. Hagbungi og sa kagatos ang makina. Dayong mamuli na ta. Og unya? Usi kay kwartado, ha? Sige na, bay Dokyo. Aron matagbaw ko ba? Last na lang. Usa ka gatos na lang. Bayani mo na na yoy. Girab na ni mo sa gatos taon. Wala ka ba sayon nga mahal na kayo palito na ron? Mahal na bugas, porting mahala. Gasolina, porting mahala. Tanang palito nun, mahal na kayo. May pang usa ka gatos aron mapalitin na itong bugas. Ato ni palit sudaan. Dito ni ihog niya. Sige na, bay Dokyo. Sige na. Musugot na magmumulit, ha? Musugot na ka. Nga ikaw, masugot ka. Musugot ako. Basta, hagbungan mo usa ka gatos, kaning slot machine. Lasa lang lagi, more pa. Nahuma naman lang tao na ang disco, uy. Na mauli na mga tao. Pero si Bogart, wa pag yun. Ay, asa naman ka, Bogart, uy. Uli ko. Miss na akong ilongga. Natagbo ka ba, Janina? So satisfied. Oo, kalami. Love me out to. Pero kapoy pa man. Kapoy nga lami. Correct. Ala, no? Di una ta mo mauli, ha? Matugo na ta din sa mabugnaw dapit, ha? Hoy!
Naana ha? O, nahagbong na yung usgatos ha? Ha, mapugsanon madyod ka kaayo. Usika biyaan ng kwartaha, oy. Salamat, Bidokyo. Salamat. Tana, mamauli na ta. Ips. Oh. Paano imong kong gihiwiran, ha? Nang hiwid man ka. Ha? Ay, hawid-hawid ya? Ang! Wa pa man mo duwa iyang makina. Duwa isa! Ikaw lay duwa na. Hibaw kang dita kay bawa ng unsa na makinahan na diha. Dili Ikaw ba? ko kay bawo. Ignorante kay. Ikaw na lay duwa, bay. Nya. Malas kay ko. And then, And then, ug gawas pa, imo man ang kwarta mo na ikay duwa. on then, hindi mo ko kumao. Be, sao? Ay, pinduta lang guna ka na ba? Pinduta lang. Sabaan lagi kong nanay Maria Picat na ako. Ay, sus, di mo bay. Unsa mo na yung pagkasaba ni mo nga? Wa man sakitan ni mo. Pero naaman ko'y konsensya. Pinduta na lagi na, bay. Di lagi ko. Sige na, bay. Aron mauli na ta ba? Age, bahala na lang. Mapiyong na lang ko. Piyong na ako akong mata. Nanay, pasaylo ako ani nay ha. Pero dili ko toyo nga mao ni mahitabo nga manugal ko. Kini mo'y angay ni mo. Hala! Oy, yung saron! Sunog, rabay! Pedokyo! Yes! Yes! O, sige. Najukpot ka, bay! Nakajukpot ka! Si Jokpot, oy! Ay, jackpot, eh! Nabtan! Ako na. Nabutan ang imong makina, bay! Nabutan ni mo! Unsay nabutan sa kalipay? Nalipay mga kanaka. Unsa man na naay turista ni ha? Bay! Anong nabutan? Bay! Milyonaryo ka na, bay! Milyonaryo ka na, Pinokyo! Unsa ka oy wag ko kasabuti mo? Milyonaryo ka na! Ako milyonaryo? Yes! Oh, onya! Milyonaryo na ko! Oh. Milyonaryo na ko! Oh. Milyonaryo na ko! Yes! Yes! Ay, po yun. Oh, yes! Ay, nagsige mga Yes! ambak-ambak ka ng kuton. Yes! Para man kagbaki nga wa kakaon, naunsa man ka. Oh, pagawa ko magdahon, bay. Nga, makatug tayo ng hotel ng kasino. Kalit lang tang ni milyonaryo. Ha? Di na ako kalitog, bay. Ikalit lang tang na milyonaryo. Na milyonaryo? Kana! Sirtigin ni mo, bay, Dokyo. Sirtigin ni mo, ay. May pamas Christian mo kalitok pa. Ikaw di kay kakalitok. Ikaw man god namugos. Nalipay mo, gubay. Namugos mo ka. Ay! Kung nga pa pati ka pugsa, maminonaryo ka ka! Bitaw no. Gusto mong pagdesisyon, bay. Nga, Nahawa na taman naugal sa kusino. kusina? Aw sa Sa kasino. Kaon, kusina. Sa kasino. Kasino di ay. Kay mahurot yun imong daog ni mong 1,303,000 nga jackpot. Ha? Maog yun. maog yun. Naghuna-huna bitaw ko. Sa may plano ni mo sa imong kwarta, bay. Plano? Sa imong daog. Sa may plano ni mo. Bitaw no. Unsaon man ka ning daghan kayong kwarta bay nunay. Ay, sus, ang aang masagi mo ni hatag ni mo tanan ako. Aw, andore balibad ako. Kasi andore balibad mo. Ay kining unsaon ka ni nako ron bay no. Ang plano agad, bay. Ano di ka magmahay kung di unsa ni mo paggasto ang imong wawart. Akuan, anene. Ipalubong taon natos tatay ahulolo bulan to ni mo. Oh. Una ni nako planohon unsaon na kung kwarta ha. Ay sige batong na ta. Kay doka na kay ko. Ay, bay, katugo na, bay. Katugo na, bay, Dokyo, kay di ko matug. Ha? Pahimuslan ko ning gabi una. Nga niya ta sa usa ka mahalong hotel. Unya? Sa kasino. Di ba? For the first time of my sentence. Unsa? Tarong. Sentence! For the first time in your life sentence. Oh, kana? Bigda di mo ay. Di mong kakalitok. Bahala ka niya ay. Matog ko. Okay! Dokyo, pagmahal. Kinsay. Dokyo, Kinsa ka. Kinsa ka. wa ka ba di ay makaila ka na ako? Kinsa lagi ka. Kinsa ka. Kinsa ka. And that's it, everyone. Stay
for the next episodes. Bye!